Duha ka miyembro sa NPA nga adunay warrant of arrest nadakpan sa kapulisan sa Hingoog City, Misamis Oriental. Aniya ang dugang detalye. Pasado alas 3 sa kadlawon adlang Biyernes, gironda sa kapulisan sa 1st Provincial Mobile Force Company sa Misamis Oriental, kauban ng Provincial Intelligence Unit ug Bayugan City Police, ang usa ka panimalay sa sitio Dukdukan, Barangay Yurica, Hingoog City. Ang target sa operasyon, ang kanhi leader sa Guerrilla Front 4A sa New People's Army nga si Panaw Lagawlaw, 40 anyos nga residente lang sab sa lugar. Si Lagawlaw, wanted sa kasong murder sa Bayugan City. Kani siya mura og dagi katumang ng mga NPAs nga ibang pailan ng kaso sa una nga na-involved sa mga encounters between the AFP and ilang grupo. So na-identified man kanila sila sa AFP o ibang pailan kanila sila og kaso. Sa karon gidala na kuno ang dinakpan sa Bayugan City aron tubangon ang iyang kaso. Samtang adlang Lunes, usa ka wanted sa kasong attempted murder og miyembro sab si NPA ang misurrender sa kapulisan sa 1st PMFC. Ang suspect gikan gihapon sa sitio Dukdukan sa Barangay Yurica sa Hingoog City ug wanted sa Bayugan City. Panahon na nga mobalik kamo sa sabakan sa gobyerno. Ang gobyerno kadaghan kay programa para sa inyo unta inyong ibil labi kaning i-clip na to karon i-avail unta sa mga membro sa mga walong grupo. Ako si James Paulo Yap para sa At Home with GMA Regional TV.